sa bagyo'y hinungdan, nga kita nahilayo sa atong Diyos nga naglalang kanato. Ihatag niya sa tao ang kagawasan, makahimo ta pagpili sa maayo ug dautan. Usahay may desisyon ta nga dili maayo, nga makapalayo sa tung Ginoo. Tanang pagpailo iya nang gihimo, aron sa langit kitang tanan makaadto. Kasa sa kabuntagon maoy pililong-pulong sa Dios, nga magatod paduol diha kaniya. O katuyuan sa kaluwasan nga gisaad niya, kay ang atong panahon haduol na. Dihang nahibalik kita kang Kristo, tanang kapakyasan iyang gipasaylo. Si Kristo lang maoy atong tutukan, kay siya maghatag sa atong kaluwasan. Sa kabuntagon maoy pililong-pulong sa Dios, nga magatod paduol diha kaniya. Ug katuyuan sa kaluwasan nga gisaad niya, kay ang atong panahon haduol na. Sa kabuntagon maoy pililong-pulong sa Dios, nga magatod paduol diha kaniya. Ug katuyuan sa kaluwasan nga gisaad niya, kay ang atong panahon haduol na. Ug katuyuan sa kaluwasan nga gisaad niya, kay ang atong panahon haduol na. Kay ang atong panahon haduol na. Kay ang atong panahon